Dako ang kumpiyansa sa Davao Light and Power Company kung DLPC nga nasa 99.9% ang accuracy sa pagbasa sa mga electric meter. Kini matod ni Roger Velasco, Davao Light President and Chief Operating Officer atol sa media briefing. Sumala niini nga adunay misunderstanding diha sa mga customers nga giingong gitagna ra ang pagbasa sa electric meter. Gibutyag ni Velasco nga nasabtan niini ang mga negative reaction sa publiko labaw na nga adunay gipahigayong rate increase sa kuryente. But to me, our accuracy is as high as 99.9% readings. Of course, human as we are, there are errors in reading, and we are going back to our customers to do special readings. And in fact, we're accepting customers taking picture of their meters for us to discuss online, face-to-face, or via phone call. Napakonfirm talaga na tama yung reading namin. Busa andam sila sa pagdawat ug pag-atubang sa mga customers nga adunay mga concerns ug complaints mahitungod sa meter reading. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyo Man ay Miginita, Tatak RMN.